magpabol siya dito. Luya o bulanghoy o kamote. Kamote. Pag-isang kamote ba? Atul ako kamote o bulanghoy. Kamote at bulanghoy mo sila tulo o si isara kabuk kamote. Lechon ako. Lechon? Uy, labot ng lechon. Uy, diya. Jay sa atang-atang. Jadi ka ba? Agsugba daw ko bulang. Agsugba daw ko sa bulang ni Kuya Bunso. Pwede na ba masugba da? Bulangan ba tutugi? Sugba katong kwan? Agud da nang wala si Papa. Kamuti. Ngani da? Nangasunog pa ginawa uban. Gali. Nga ano ko dito tada? Dito pa kinatubanon dito. Noon di labay mo sa bitsoy. Ano pa rin palungas ko dito? Oh, katong color blue. Sa kaya pagid ko. Sa kaya oh. Aman. So maglaag-laag data karon. So ban ko si ibang-ibang gadagandagan og si Antinday vlog. Hi guys. Manglukos mi dari sa ilang labog. Labog man sila. Ay daghan kay nilang ka. Uy. Ano sila tipok-tipok. Maisi. Nara. Nara guys, ilang pabugnaw. Hala, lami kaayo. Wala daghang gigatas ani tiba. Tulo ka gatas? Da. Pero puno kay ni. Oh. Tora. Ay, Ali. wala ra. Ali na te. Ala! Kilang ka kay Niblo koy! Be, taman be. Tanaw na po. Dito na ko magtambay ko. Dito ko Ang tinday ali na. Ang sabi. Tagay si ang tinday. Lalami kiti sabaw. Kita na magbulawan dito be. Iyan ni tagay anti. Ayun. Kuya gata gusto mo ikaw na to ang kanon ba? Hawa dabi. Grabe ra man dito na tako. Masur dito sa. Kita na ba to triangle? Labog. Tulo ka ba to para katbang? Muna kape? Dalna Si Bunsoy guys. Pitik-pitik tagamay kay panap.
A few moments later. Guys, manihapon ta. Nga na kanon. Ay ganahan mig bulanghoy. Wa namin naglungag. Unya katong sabaw di. Kaon tag bulanghoy. Aring bulanghoy naghanyuan na sila princess ganina. Uban sila sa apo ni Uncle ko dyan. Siya yung mama. Sila tulo Jay-Jay. Yung mga bata. Si Bunsoy, si Loy-Loy, ug si Jay-Jay nagidinunto na sa balay. Daag sila dito. Di ko mo kaukan. Ito pa may dagang kanon na to. Katong sa bawa medyo lami. Tumita ka dali. Ito. Basta habin niya kung sa kinilaw. Paborito po ni Princess ang kinilaw. Sanglit. Gamay. Ito yun. Na. Naglaba reta. Sa para ugma sa yung hay-hay na po. Yan na po'y piluuna na mo. Piluuna na mo ni Princess karon. Ano kong gaso, pinilaw. Dami. Dalawa ko ba na yami ko na yami. Magbuhat na budong. Alala ko sa akin, ganito. Ma, alala ko sa akin, itakam. Taka mo na dito. Sigari ka man kay Nipis. kabukas naman. Yun ang kung magka-krisis-krisis, Nidukot pa luto na pwede sa'yo. paan kang bukid ga. Kita din eh. Kung mag-krisis-krisis, luoy ang baybay. Kaya kung wala, mahal kang bugas niya, wala sila kwarta, luoy kayo. Di ka kaon yun. Di niya, wala yung problema. Problema ka. Unang kabuhan mo, kaon ng blangoy. Okay pa sila. Apa? Ugma ka nito tiwakso na eh. Mamilo sa takaron di. Buta nga nagbiyasong para humot ang kinilaw. Suwa mo ni diri. Biyasong mo sa buhol. Kapten ka na Reyna. Oh. Wala ko nga sa inyong inyong. Ito pa may kanon dito be?
Ha? Sanay ka pares. Nakang princess. Natan-uno ito sa kaungkasan. Pamangkin ng buwan di araw. Kirig-kirig ka. Go guys. Hindi ko pero ilalim ni kuya. Ugma ka ito sa'yo. Lamang kulit ko sila. Hindi na, bulit ah. Kaya nga no. Uy, eskwela. Uy, ka sila ba doy? Ang kulmadoy. Sabak. Wala galing kay Karay Abib. Laag-laag ka na guys. Taway puyo ay sa balay kay ngano. Katulgon ko. Bang ko dahil yan. Nagtuyok ng ginhawa. Kaya nagpahulay na ko ron. Hapon-hapon gamay ako na po itong brasan ang mga puti. Anak ko uturuhan po na yun. Kaya nagdukot na dyan na. Ganado pa ng mga uwana pa ba. Di man ta pakalaba kay way init. Muni maho ang gabon dili makuan sa init. Okay guys. Dani may pahangin-hangin kay init kayo. Dami yung tiyan anti kay puntod. Mga sapa. Oh, di dani. Pero mapurga na siya. Wala siya. Dagko pero niwang-niwang lang siya kay ular naman siya. Di naman niya at man kay ano lagi sa magpalidang ka. Dana ko ganina sa buntag nag-anha kay si lalang asali panawaga na ipa. Lalang na. Asawa. Ah, Diyan nang ibaligya ra katong baktin dito sa balay. Ano sa baktin nga? Halin naman si Bunso, wala pa. Tuwa dito sa baligya lagi kay. Kuha ba dagi ko na yun sa ay may udto di ay. Karon pa di ko na human pag panlaba. Tura ko mga nilabahan. Nasa mga labat. Ipang butang. Kaya puno naman kayo. Yung hapon. So karon di mag-atap ko ng hiling. Yan si Princess. Hala. Panguasa na kadali ko. Idagan kay yung hapon na magabinan ka. Okay. Abangay ko. Tuwa to dito man ma. Oh, hay. Hay, nalang tignan mo. Ha? Ha? Oh. Dati din mo. Mahal. Laag-laag ni. Mama si Ate Helen og si
eating. Nilakwan na siya. Di mo ka, di ka kahadlok na ni dong ikaw rin sa muli. Puyo sa langga. Naalagi sa akin dito nga. Nahinog na. Harapit, tura mo ito yun. True. Grabe kasi. Kini ang among kabukiran. Ay kami among gipuyan na kabukiran. Grabe kalisod ang agianan. Naranak na or nagbayabas. Mo mo. Isis daghan-daghan sa dayon na labahan dahil. Pia! Ah, kasamok pa. Diyak. Ha? Ate lagi dong ba? Kanawag ganit. Ganit ko. Kanawag. Kabukiran. Grabe kawasayan. Pati pinagsis. Aman. Hala wala pa. Gibo. Tingin ko ako naman lang. Neng, pili nga sa tong katong akong kitaguan dito sa basket aw katong balde nga white kaw ang saging na hinog na dito ba? Guys, nako diri la higilin lami kilang-langoy kay labok sa nga tanan. Lalami kay ni pista. Parisan og sinugbagoy kalami. Bila na ka kilo imong pistahay len? Bila ka kilo ang pistahay? Halang ah. So siling karaw-karaw. Sig ihamig lamta po sa walay. Ang mga bata to sa loyo. Unsa ulas ka na pangas ganiya puntod? Alas. Tres mo ko. Aga mara. Ginamos. Adi ni ginamos labas ni kinilaw. Ang kulong. Ali lalin. Lami. Ang bulanghoy. Ibahog das baboy. Kamis ma? Tamis kayo. No. No! Jambes, jambes, jambes. Jambes! Wa kay problema danilin og daghan kayo kag kuan len. Kanang labanon ba kay nilaban kay daghan makakahalayan. Da? Sama kay itong baboy. Uy. Dong, kuha dito sa kuha ng day balde dong. Balde dong kay Saba kay sa Burundi. Kapag wala ka? Bogan ako kay Saba kayo. Pasabot sa siya nga naata din sa bahay. Nanay tao di kapag di pa ko namugbahugan ang baboy ba mo pud nagtao da ang mananak ba. Di po sa amaw ang mapain ka tong imong gikuan tila. Awa di ba kay? Gubot. Mang sakit na ko ba? Ay sorry. Sorry doy. Lang bahog ani na to. Sa bawang sa nakulis bahog sa.
Pambira, oh, Igo. Wala. Pambira to. Igo. Wala. Buot mo kasi bulubat ba? Wait. Andang nako. Garo. Wala may lapasan na. Luad na to ang saging na pud. Wala, Igo. Udapi mo. Lami na na kayo ba? Saging mang. Ay, susunsa na. Oo na kita karon. Ulang gin! Ulagi. Ano ka? Kuan scramble? Brewer. Yan yung isa ko kuya. Di nagkaon sa pulad amo nang gianarat sa pulad. Usa na anad ba? Duha ra man ka pila kung kon kay yung nagising. Bari to gay balang baboy da. Kamay pa na da, imo man na da. Sa takatok di ko banda. Hindi ko sa kung laban kay sa pag daob na naman imaho ka ano sa kung laban. Lami daob-daob da yun. No, daw ka nag ako tinapok na kanina po. Hala, naruto na guys. Ang saging na pud ni. Mo kuno sa budula. Nasi dudong ka, kag saging dong. Alin? Saging mana. Ano ta? Okay. Kuan naman. Paniti. Nara sa Madam Helen. Hi. Wow, daot. Wow, daot. Wow, daot. Oy, bugtok man siya. Ay, hatay na to sa baboy. Di ko ganang taon bugtok. Sa luoy makaon eh, dong. Ha? Makaon eh. Nga, di ko kaon bugtok. Agoy. Huwag ko naanat sa bugtok. Agoy. Hoy, magtuong kakaon kay Crisis na. Krisis na ra ba? Na. Wala na, wala ipalit sa bugas. Di ko kaon bugtok. Mo abot ra ba kunong time nga bisag na apat tay buga ay kwarta na wala na tay ipalit dili na wa nay mapalit na to. Una lang. Tuk man ning atong saging dahil nga bunsaloon. Ang sa ba? Makuan ba sa baboy? Baboy. Hindi pala. Ngayon yung solar na ano man. Wala pa nagsiga. Di pa niya oras. Sana kisikikin ka rin mga guys. Mga guys. Pero may makakita kwarta. Saba dong di. Pero bito pakakita, bito sa kwarta. Dito na ni Imo. But naglabay ba to kanina natin? Trap. Lapog-lapog na si Hidden man iya balay dani. Nya kana may santol daghang kayo na siya og silhigon. Yani mini princess. Gay pagkalami bagini inana ko danha sa balay oh. Lapog-lapog. Na, diya ra. Ako. Dali ra gini siya duplan kay kuan naman. Ode. Kanang uga na ba? Ating. Oo na ko gituyo nga. Awa. Pista na gid guys. Tuloy na ang ilahang kuan oh, fiesta. Kay nang hinlo pa. Ako dito naglabadami pa. Kay di man way may lami maginlo-hinlo ka nga daghan ka pa labanon. Na di gid ako anam-anam kay bulyada gid ang ako kay Ginoo. Nakaron nakalaag na pod. Okay, naamay kuan. Naamay santol. Mga saging dani ah. Kuan siya baka oh. Muna inyo pang darulin. Gi Ito na siya asa na siya paingon. ang baka kay mura manig tao katuod niya pag asa inumanan. A few moments later. Punta narami dani nangaon sa kusina, way lamisa may lamisa. Oh, inani mo sa una. Ha? Hindi ko mangaon ami guys. Pag natin. Ate oh.
Princess, ang imo di ay aman imo. Kuha ko karon sa plato nako. Dili siya sa... 1, 2, Dili sa 3, plastic. 4, 5, Dili. 5. Wa man siya naanad sa kanang kuan o. Plastic? Ang man kini, wa man siya naanad na ng bildo. Ay, di. Masa na sa bildod eh. Si Bildo na siya. Nabusog man kog bulanghoy unya. Di pa Kay kaon. mag-uban po ni sila dito sa Pangas. Kami mag-uban. Kami mag-uban mga Tagay boys. ni Mama Jojo ya, to Princess ko yan. Nya among sudan. Karne baboy. Ting, paras-paras ting. Karne baboy. Dili ka ba baboy? Napak man. Kanang kuan sa yuti with itlog. Kaya sa baso dong. Pagin. Payas, di ba? Dili ka payas oy, gama ra ka. Ignorante man ni siya. Wala pa ko dani sukadlin. Mo? Una ka kog sa yuti. Ano kasi kaon sa kasayuti? Kung magkuan na galing ko sa yuti dani. Yan ang Sa bawan. sa bawon. Pwede din siya itlogan. Wala mo ko ante. Pero Muna siya princess, ayute, dini kay kapayas. Kapayas. Wow. Lahat tong kapayas ay burot-burot. Oh, lagi ang kapayas. Nalang tugsok-tugsok banda to. Hay. Meron ka tulad to katong tagok. Ako ka natusok ko sa kuan. Hindi natusok ko. Busog na to sila karon te. Lagi na. Tigap na sa spook. Baka isa ka Kiss. Isa ka kiss nila nga ko. karakargada nila te, isa ka kiss na nga cook. Do. Oh. Kana din na sila dai sa gani din na sila sa sentro. Ila piraso basta kay isa ka kiss lagi nga cook ang kuan. Alipon. Talipon yun. Say pan pa nga. Kayo sa pan. Pat na. Sobra niya kanina Kaputa, buntag nga akong kuan. Ayun. Kina. Ay, ang hirap ko din. Ang dami, ganahan ko. Wala niya nagitiwas. Ang kuan naman yung gulot nga ako may pahintan. Ay kag buong ka. Nga. Ay sa nga. Nawa, nagigay, ginamuson. Ay nako man. Ingon din sa teo. He, unya lasad ng uban. Ang kuwi unsa sa kanang luto nga. Kuan labon giusa na lang tanan kay. Nao, ang Mang- Aw nabili yan hiniwa dagko kasi nga tanan na ingon dito sa kanagi. Lamta. Ay butaan ta kay magikaan sa areng. Mo na mo oh naghimo man ko. Sa mang may sanay kay so tama. Nakasunod na. Ilang kilo? Tulo G's. Aron kay gipalit man ito na itsing. Eh tingdi. Kay gidulunan ko ting. Kayo. Imong suka dun kayo. Da? Ano yung suka? Ito tayo terso. Ano yung suka? Ako sa tusuka na. Ano? Wala ba ko na. Terso?